Lakbay Katoliko Live. Mayong hapon kanatong tanan. Welcome sa atong laing edisyon sa atong tulumanon ang Lakbay Katoliko sa gihapon ning inyong ubos sa sulugon sa Ginoo Brad Eugene Gapo Dipensor Katoliko. Magig-uban na usab kaninyo rong hapon na o atong oras mga suking tigpaminaw 57 minutos na human magkalabay ang alas 5 kahaponon. Lakbay Katoliko Live. May ngapon sa atong mga suking tigpaminaw taman snabot aning atong panagsibya. May ngapon ninyo unya welcome mo sa atong pagtuon diri sa balaang kasulatan sa di pa nato ni sugdan mga suking tigpaminaw. Bagampo sa tayo namin ni Patris et Pilitis Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayong hapon sa itong mga suking tigpaminaw, taman sa labot aning atong panag-live ng hapon ninyo. Welcome mo sa atong pagtuon diri sa balang kasulatan. Nag-caption taron mga igala regarding aning ni ang Roma 16:16. Although kaning Roma 16:16 sige na taog hisgot ani no. Sige na tag topic ani regarding ana. Ani ato lagi pa ning paluapan gud PM may kinsa man ni si Emmanuel sa tahan dito ta mamasag komento sa kuan. Tawag aning ni ang si Emmanuel sa tahan dito ta mamasag komento sa kuan. Okay. So maayo gabi bro, si Dinsky. Maayo gabi sa atong mga kuan ha. Atong mga kanunay nag-sponsor na itong programa. Maayong hapon. Ila na itong inganlan ng uban. Kanila binaring bag-o na itong headset nga nagamit. Headphone siguro ni. Okay. Sa tanan yung nag-follow, maayong gabi na itong tanan diya. O niya hinaot nga layo-layo. Mga tuang kuan. Paduol sa tani. Hinaot na ta sa gitawag maayo nga panglawas no taliwala aning gisagubang naturon mga higala nga problema sa kinabuhi. Dabaw ra ka bro na ako diri sa kuan sa Sambuanga ron nanukad o niya sa taga Davao sa mga Davao ning inyo mahinta og kuan sabay kuan nimo diha sa mga viewers naturo nga po na nabay giingon nga Kapilix Manalo nga iya na los ning gapu dili ka magbuhat-buhat og istorya dili mayo tagangkon man na sa mga iglesia ni Kristo yangkon man na di ilaha na sila sa ilang claim layo man na tong cellphone ko sa hide na mo Juwin di ta kakuan si accept ning atong mga amigo diring buot pa Juwin ilaha na claim in reality di ginailaha ano atong tagaag pagtagad ba kay libog sa dani nila god kay mong claim noon it is very easy to claim but it is hard to prove man. Lakbay Katoliko Live. Turba mga nakuha mo gapo ba? Mayong hapon. May hapon diha mga tuon gapo. Okay, so may kalagat. Pwede ka umutana sa programa? Pwede gyapon. Kung pangutana ka po, nganong di man mag-menu ang pare? Nganong dili mag-menu ang pare kay gisunod man nila sa Kristo wa gaminyo. Ana ra ka sayon. Labay-labay lang. So, gisunod din nila si Kristo. Si Kristo man naminyo na. Wa may sa kadali lang. Ang pangutana nganong wala man nagminyo ang pare tungod kay mo nay tawag ganing ni ang giingon ni Kristo sa Biblia. Madungog ra ta sir kay urag lain niya kung sige. Kadali lang ha. Basa. Mo nay tungod sige ngarian sa langit mo nang wa nagminyo. Di atong basahon ng Biblia matod pa ni Kristo atong tanaw ni Biblia ha. San Mateo 19:11 si Jesus mitubag kining maong pagtulunan
dili alang sa tanan kun dili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios nini. 12. Kay may mga nagalain-laing katarungan ngano dili magaminyo ang ubang mga tao, kay dili gayud makaminyo kay nataw ng kapunandaan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. O ang uban dili Okay. makaminyo tungod sa gingarian sa langit. Siya nga Asa rin ang pasad na makahimo kalimutan, padawata niining akong gitudlo. Mao ni ang giingon sa Biblia. Asa pa ganito mabasa sa? San Mateo 19:11 padulong sa gitawag 12. 19. Akong basahon na ba siguro na buka kasabutan ni mong teksto kapong nataglatag Unsi. ka. Kapon na ba Ikaw yung naman ingon ang niya? kasabot, Ang ana. pare, kapon niya eh. Wa man na, di man lahi man ang gikapon da sir. Okay, akong basahon ang 11 ngadto 12 sa 19 Mateo nagingon. Apan siya mingon kanila. Dili ang tanang tao makasagop nining sultiha. Kung dili sa ila lamang gihatagan sa katapos paghimo nini. 12. Kaya adunay mga lalaki nga inoko ng daan. Sukad pa sa ilang pagkahimugso ug adunay mga inoko nga mga naghimo kanilag inoko. Mo na na-apply nako ang mga tao nga adunay mga inoko nga naghimo sa ilang kaugalingon nga mga inoko alang sa giharian sa langit ang arang makasagop meaning pasagopa siya. So, ang giingon dire diha sa imong translation gikapon dire inoko. Mayong balita Biblia ang sa mga pari diha tungod sa gingarian sa langit mo nang wa sila magminyo sagdi lang to gikapon wa tay labot adto. Okay. So, mo di na nga di magminyo no? Nya karon kanang giingon diha sa Genesis nga go to the world and multiply. Kano gisupak na sa mga pare. Wala man nagisupak sa pari kay kun unsa man klase nga multiply imong giingon kay di ba giingnan ana si Adan og si Iba man og si Noe kung wa ko masayop correct me if I'm wrong giingnan siya lakaw sa tibuok kalibutan. Si Adan kay ang giingnan si Adan mao nang giingon ako nimo correct me if I'm wrong anya mura magkuyaw lain itong ipik sa tingog pangitar ko to asa Okay, to katong kuan gihimo taw. wa may problema na ayaw kumpiyansa anak bro mo out na nagkalit sige po out na hinoon ang atong programa kita na mo out Uy. Sige. Okay. So, ang gina-mention diha sa Mateo 19 unsi ngadto 12 pare gyud. Wala lang tumingog pare na. Naay mga rason ngano ang mga tao dili magkaminyo, di ba? Gi-explain na sa tong Ginoo. Naay mga rason ang ang mga tao dili magkaminyo. Tungod kay gikapnan sila sa mga tao, gikapon ang daan, og tungod sa gingharian sa langit. Naay mga rason. So kani mga pare wa nang giminyo tungod na sa gingharian sa langit. Nakuha So, ni mo pwede punto. sila magminyo kay dili man sila gikapon. Depende nila kung magminyo sila, mawawa sila sa pagkapare. Dili man na So, doktrina ng pwede lagi tayo magminyo. Kaysa kadalilan sir, dili man doktrina sa simbahang Katoliko nga ang mga pare dili paminyoon. Disiplina na. That is vow of celibacy. Kung mayon tag vow of celibacy, ilaha ba kanang gipanumpaan nila sa Ginoo ba nga ilang gitahan ang ilang kaugalingon nga di sila magminyo tungod sa gingarian sa langit. That's why. Okay. So, kay niangkon man ka nga ang pare gid ay pwede ra magminyo. So ngano man nga ang pare kung magminyo sa simbahang Katoliko may mawala man siya ang pagkapare. Tungod kay naman na kung once mga Wala, mabasa tungdanan ka ha? Mabasa. Basahin ako. Nya. Di Doon sa na man. mahimog pwede mag-preacher kung dili naka Muhawa ka kung magminyo ka, di ka mahimog preacher. okay, muhawa ka sa mong pagkapare, mo resign ka, dayon magminyo ka. Kay ingon si San Pablo, niya atong mabasa sa Biblia nga ang kinabuhing minyo atong basahon ni Biblia ha. Sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 32, padulong ni sa 34.
trabaho ron. Unsi. Kaya Lagi lahi naman lang. ang unang Korinto ang kasabot ana. Lagi. Tanaw ha. Buot ko nga makalikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo. Kay naningkamot man siya pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang. Kay buot man siya magpahimuot sa iyang asawa. That's why kung imuhang balansihon, kung nakay asawa, biyahe mong pagkapari. Kay focus kasi mong asawa. Kay kung nakay asawa, dili naman ka-focus kayo og serbisyo sa simbahan. Labi na kang pari, kay kuhan mo guna. Di mo guna parihan na to og di mo guna parihan na to nga okay rag di mo simba. Kanya ka ng pari, kay mo man ay hinungdan nga noy na santos nga Eucharistia. Halimbawa karon, nagpatawag og misa ang barangay ibutang na to, barangay Bato. Sample lang ha. So, nagpatawag misa, may day pare, dili sa kumumisa kay nagsakit man ang akong asawa na mag-hospital. Ay, di sa kumumisa kay akong anak na mag-meeting sa eskwelahan, ana. Di na pwede kay ang Dili ba? importante sa Katoliko misa man gyud. Unang Korinto Na sa 7. unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 32 padulong og 33. Kodang basahon 32. Buot konta nga kamo may gawas sa mga kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo may kasibot alang sa mga butang nga sa iya sa Ginoo. Kung sahon niya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang lalaking minyo adunay kabalaka. Okay. So, ang ipasabot ba ni Pablo dire pare ba? O mo na kay si San Pablo pari man. Mo bitaw niingon si San Pablo sa sa kadal lang, mo na niingon si San Pablo sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 8. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo og mga biyuda nga maayo pa kaninyo nga magpabiling mag-inusara sama kanako. San Pablo ga inusara wa no minyo. Unya kay si Pablo minyo man to. Minyo day, kinsa may asawang Pablo? Minyo si Pablo. Lagi kinsa may ang asawa? Nabulagan ang iyang asawa. Sir. Dapat kung moingon ka nga si San Pablo minyo, sir. Imong hinganlan yung asawa. Abi sa ugangan na lang, sir. Unang Korinto. Unang Korinto. Kung mabasa na ako nga si Pablo ri agi kami niyo, taon man ta ka. Kanang giingon ni San Pablo nga ikasakit bagod ninyo kung magdala ko. Kanang giingon nimo nga ningon si San Pablo ikasakit bagod na ninyo kung magdala ko asawang Kristohanon kana. Tanawa min. Niyo lagi si Pablo. Nakasabot ka ng tekstoha imong gigamit? Wa po ka kasabot imong teksto gigamit. Ang gitubong ni Pablo. Muna balansiya pagayo ng imong balansiya pagayo imong sita sa gigamit kay basig mo rin magkalaglag sa imong simpirno. Ikaw mo i-apply na sa imong kagalingon, wa ka kasabot sa imong teksto, na misleading ka. Sige, kinsa may ugangan ni San Pablo, Brad? Sa ugangan na lang. Para magkahibaw ta kay sa San Pedro klarong minyo mong gito kay namong gito ugangan kay San Pablo be. Minyo mas Pablo wa lang gisuwat ang iyang ugangan. Nga ingon si Bacalares nga kung silence ang Biblia, silence ada. Kay og dugangan nimo na si mo ang problema. Na karon gimayong kag San Pablo minyo nga wa man giingon diangan. Ingon ni San Pablo ako minyo ko. Ni-mention man nga minyo siya unya karon ang inyong karas Pedro. Muangkon mo nga si Pedro ang inyong kuan. Asa man na mabasa San Pablo, be atong tanaw na unsa nga sita sa Biblia? Atong basahon. Muangkon bagig ka nga si Pedro ba inyong Santo Papa? Ari sa tang Pablo, ayaw sa nang Pedro. Kay murag nalayo nam ta sisyo. Ato sa ning husayon si San Pablo na minyo baging tinuora. Kay kung naminyo si San Pablo, kisa may anak niya. Kisa may anak niya. Wala na nagisuwat kay dili naman na importante. Kisa mo asawa, dili usa dili importante. Si San Pedro ganing naminyo nga gisuwat gani iyang anak na San Marcos na gani. Di minyo lagi. Nya yung pare San Pablo, kinsa may asawa? Wala na nagiriko ang asawa ni Pablo. Sigurado so dini minyo. Bar bakay balo lang tag minyo ug na moingog day ugangan. Sa ugangan na lang ba, bisag di lang hinganlan ang ugangan basta kay gibutang lang ang ugangan ni Pablo, ana lang gud. Taka ron kagapuoy unya karon si Pedro.
ang giangkon man nyo nga si Pedro ang Ayaw lagi ng Pedro. Wala nga. Ari sa tang Dili, Pablo. Ingon Dili mo sa tang pa, Pablo. si Pedro. Lagi. Si San Pablo man ta gahusay kingon ka nga si San Pablo minyo. Man ang tekstuhang minyo katong basahon sa. Unya na kay ako pang giukay. Ngukay pa, nangamuti pa, sige. Laing isyo. Sige, nangamuti pa, nangamuti. Og ari tang Pedro. Ingon ka ganina. Kuha ninyo si Pedro, inyong obispo. Tiningon di ko ganina nga amo ang obispo. Baka ram gadi. Ikaw ram nagaingon-ingon. Wala ko gilitok nga si San Pedro amo ang obispo. Wala pa mo ko mamahayag ana. Namahayag ko regarding Roma Kapitulo 16, versikulo 16 nga giangko ni Felix Manalo nga kanang simbahan na kana kunong iglesia ilaha. So mo na akong gikapsyon. Nisuod man kong kanya. Ngutana maganganong mga pare di magminyo. O rin mo itong naingon ko nga. Normal kay si Kristo. Naingon man nga tungod sa gingarian sa langit niya. Nikutlo tag mga pipila ka bersikulo. Labi na ganang suwat ni San Pablo. Mo itong miungutan ni San Pablo. Imo mo kong pasuminglan nga. Naglito ko si Pedro. Obispo namo. Huwag mo kumaingon na. Si Batman. Babay mamaligya lang ka guys, cream na bulawan. Oras 13 minutos man magkalabay, alas 6 sa kahaponon. Lakbay Katoliko Live. So ana na basta gani maipit muhawa na kisa maning kuan. Dapat kuan ba wa ning atong bisita si Bulawan. Si Bat mas Bulawan. Nihawa ang panuway. Dire iglesyang Manalo. Gwapo ni. Ato niyad. Roma 16 lang ta ha. Imo ni ako gi-caption ron na kuan. Dapat maingon ka nga naminyo San Pablo ngan lito yang asawa bisag ugangan na lang. Waman niya mo bisag ugangan na lang. Stila na lang in taon dolor ninyo inyong mga kalaki. Lakbay Katoliko Live. Si Bat dayon, Brad. Mga sulpot, manggod na sila. Mo lagi. Asa man tong na iglesia ni Kristo nga nag-join na to. Kung gi-accept, nawa man. Okay. Nawa. Pas nila ning mura man din inyong accept raman siguro. O kanang join raman siguro niya. I-accept, di man makuan. Sustilan na lang. Wag ka ba? Si Bat, si Gold. Si Sister Jima Kadi. Si Nani ba? Kanang giingon ni San Pablong asawang Kristohanon dili man na asawang unod nun. Kay once ganing mapari ka nangasawa ka sa simbahan, mao bitong gipagkaslan nimo ng simbahan. Di ba? Mo nang ordinahan jud ka pagkapari. Obispo ay mag-ordina nimo ana. Kanya gani pong obispo, ang Santo Papa po ay mag-ordina ana. Karon ang pangutana, kung si San Pablo na ay asawang Kristohanon nga unod nun jud ganang sama anang nasuban nga naminyo gikasal ang pangutana ni karon kinsa man tong iyang asawa si San Pedro naman to'y asawa no pero human sila gipangordinahan sa Ginoo wala kagita pa guday ka nga si San Pedro nakipuyo-puyo pa siyang asawa wala oy join ra na aron ingnon sige na lang dahil Bulawan i-accept sa balik ani ato na ning ikuan sa Bulawan wa gaba ori gidangat ni Bulawan mapay mo mapay sustila na lang lakbay so ni mayong gabi bro shout out ko sa tanan nga patang agwantahon bro patag argawanon padayon lang sa pagdepensa sa atong pagtuo loud and clear ba atong tingog da so yan abot mga sulpot gikan ni Brad Noya Pagunawan Zor Gold balik asam si Gold nawala man si Sister Jima Kadis adara sige ang tong iglesia ni Kristo ganina imbis mo sulod tong iglesia ni Kristo ganina kato birbirahan no tato mayo nga nawala man ibig akong gipaabot nag-request mo tong kadyot din akong gi-add mag connection fail ba subos so yun sa itong ikalagad balik ay okay kung na ako mabasa sa Pedro Minyo kadali lang Juan Paul Minyo kadali lang Bernes man dayron
Na ako'y Pahulay mabasa ron lang sa mga Muslim ato mga kaigsoonang Muslim nga nga si Pedro Minyo. kadalan sir adlang igpapahulay ron sa ato mga kaigsoonang Muslim o nang bigyan din sila bisag adto kas Muslim country sirado ginang ilahang mga establishmento mga baligyaanan basta adlaw Biyernes paghaugma sad adlaw sa mga Hudyo nang ilaha magsirado gina sila basta adlaw Sabado nya magtigom na sila sinaguga. O kita mga Kristiyano Domingo gyud. Sige, padayon sa may kuan. Maayo good sige, padayon. Oh. Kato bang imong giingon kanina nga ang pare bigid magminyo. Kay kung magminyo, mahawa sa pagkapare. Ug na ako'y mabasa nga si Pedro Minyo, kay si Paul Minyo, kay si Paul may nagsuwat ani. Kanang Lagi, unang wala Korinto. may problema, Brad. Sa kadali lang ha. Wala may problema sa Katoliko kung maminyo ang amo mga pare. Wa man miyo, di na ka Katoliko ha. Muhawa Lagi. sa pagkapare, magpuyo siyang kinabuhing minyo. Nakuha ni mo. Kaya dili man doktrina ning minyo nga, di man doktrina sa disiplina na, that is discipline. Di Unya man na, kay ingon nga, kung moingon dili ka tag man pwede doktrina, magpare moingon og tag minyo. paminaw sa, kung moingon tag doktrina, tanang membro ana, di paminyoon, kay doctrine man, tanan pasundon. Naman sa mga sakramentos kasal. Unya kay ang pare, Oh. di man pwede magpare kung Minyo, kasi si Paul Minyo man. Asa man ka magkabasa sa San Pablo minyo? Nakanang Oh, gingon ni basahin San ka? Pablo nga, ikasakit bagod ninyo, di ba katuningon siya nga, magdala kog asawang Kristohanon. Asawa ba na nga unod-unod, dili oy. Okay. Akong basahon na. Sara ba to? Sige. Mateo Sige. City. Mateo Kapitulo 8, versikulo 14. Itong basahon, ug maayong Biblia di aga po, nag-ingon diri oh. Ug sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. Kadali lang, sir. Ayaw sa lagi na si San Pedro kay niungot patang Pablo. San Pablo ba? Abot man ka ni San Pedro nga lahi man ang isyuhan San Pedro. Wala tay isyu ana ni San Pedro, minyo ba San Pedro wa kanisa usayon sa nato ni San Pablo, sir. Urag nangit-ngit ni Bulawan. Basta mo so di sa kong live ngit-ngit pirmi. Ibaligya na lang yung mga plidoy, palit Bulawan, aw ganun suga. Lakbay, Katoliko, live. Maayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw taman sa nabot aning atong live edition. May hapon ninyo. Wala man si Bulawan, ungot man. Hello, sir. Asa naman ka, sir? Putol-putol imong signal. Wala man, okay man. Ikusog na mga itagon. Pa-shout out, bro. Watching from Zamboanga City, Catholic Faith Defender, Pasunangka Chapter. Sila ni Sister Jima Cadiz. Dias maya, kuhan ha. Pasunangka da. Kamusta naman mo? Murag dugay-dugay sa tagwa kalaag sa daan ng mga iriya ha. Nahimo na nga bronze. Himo na dagwaning bronze sa Bulawan siguro. Hoy! Loud and clear tada watay depekto sa tong audio dia istorya lang ha kay lain mo guning epekto sa tong headset mo labay na tong tingog gani. Okay man kayo imo signal bro. Si Bong if Finlock Brad bay ngapon asa man si Bulawan murag nangit-ngit man gud na imong area da baligya lang nato na imong apelyido kay palitog kuan suga. Okay man kayo imo signal bro. Si Bong if Finlock Brad bay ngapon asa man si Bulawan nawala mas Bulawan. Okay man gayo. Nahimo ng gibiyaan ni Pedro ang iyang asawa pero nakigtipon sa iyang ugangan. Kinsa man ni si Anjo mahusay. Ni kaon pato bro, ni kaon to siguro to si Judy Bermoy. Shout out bro watching from city o Davao City. Okay signal bro, clear gayo. Salamat kayo ha. Tingog na to diha, okay ra ba? Wabay ko ani. Watching from Dasmay taga Davao ha. Kamusta dia? So balik tas caption na to. Kanigong Roma 16 nalibog sa kuan ni mga iglesia ni King Koy. Ha? Katong ilahang bisita kato yang sakop nga sila Tigo Mandam with all respect kani Latigo Mandam. Nisod siya sa ato ang live sa diha sa natong mga episoda no.
Ingon siya, wa may milabot ana sa nangamusta brad. Oh, di ba? Pero kaganina kani si James Salvador, wa ko masayo pa ni si James Salvador siguro ni. Diingon man siya nga, apil mis nangamusta da na brad. Wa na, sus Ginoo ko. Ha? Yan kanang Roma 16 ha. Why joy labot si Felix Manalo ana? Dali ka na ang kuno no bisag ako pwede ko mo angkon na. Dili parehistro na ko na Security Exchange Commission. Ha? Pero dali ara jud kay na ko na angkonon. Pero ang pangutana, naba ko ebidensya nga reality ako agi na. Si Kristo gatuko na mo bitaw niingon si San Pablo Iglesia ni Kristo. Ah, sa kadali ta paduol na tong cellphone kay layo kayog na ay mga bisita dita ka. Kuan. Si Bakri Joel watching from Malaysia. Salamat kay sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay. So mao na di atong balansihon pagayo. No, it is very easy to claim but it is hard to prove. Kana tanawa ra na ang Roma 16 kung atong basihan ning damo tay daghan kay Biblia ang Katoliko nga naay mga background. Pero kanila lang tang Protestante sa the American Patriot Bible of King James Version. Yaw sa may tanaw na to ha kaning sa Roma kanus ag suwat ning Roma. Author si San Pablo when written around 57 AD. 57 Anno Domini versus 1914 murag binuang na. Ha? Dakong binuang ni. Oh. Now, kung atong balansihon, kung mao lagi ni niungot naman sila aning 16. So kung moongot lang ta aning 16, grammatically speaking, di man kapasar ning mga iglesyang Manalo ani. Ha? Di man kapasar ang mga iglesyang Manalo ani grammatically speaking kay in the first place tanawa. Pantay ba mo og mga iglesyang Manalo nga gasigig basa aning Roma 16 nya Biblia ang English basahon? Ha? Wa? Ayong gabi bro, mayo kay naka-live nakagbalik 5 ka adlaw. O, si Bana Kapin siguro to. Wa ka live kay dugay kay naludan nag wifi. Salamat sa mga manghud pud taon nga niload gid pud din taon sila. Sige lang kay basig magkakita ra pud ta ginagmay pohon. Makaabag-abag ra sad ta. Pero dita mawa adi sa iri. Di man ta parehag mga laing siktang ga-live karon pagkaugma wa na. Tanawa ra kuning Roma 16. Kay ang gibutang diha sa English translation, churches. Churches yun, dili Church of Christ. Buti pasabot plural form. Dili na siya singular form. Pag plural daghan. Mao na kung atong sabton og tinuod ang konteksto ana, napaginas 17 18 di ra ba nila na pangbasahon. Di nila pangbasahon ng 17 18 mot libog sa tani mga tawhana ni Ogwan. Wa gaba tanawa ha. Pangamusta ay kamo pinagi sa inigsoon nga halok. Nangamusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Term nangamusta kaninyo ang tanan nga iglesia ni Kristo. Kaning term nangamusta na humana na. Nahitabo na. Igo lang nang gitunol ni San Pablo ngadto sa taga Roma kay ang Roma ang libro ang sulat ni sa libro naman ni mo ni ang gisulat ni San Pablo ning sulat niya ngadto sa taga Roma wala man sa Roma naaman sa Corinto. And that's why gi-address niya nga pangamusta ay mo kay nangamusta kaninyo ang tanan. Kining term nangamusta humana nagpangamusta gitunol na lang ngadto sa taga Roma. Question, napil daig pangamusta tong naas 1914? O mamagali siguro na hibawaan na ni San Pablo ni Manalo? Trabaho pod migo ayaw pagsalig sa manghod, umataga salig og manghod sir. Di man pareha sinyo nga sos gasalig rag unsay klase. Sos Ginoo ko. Gaba kita goy manghod sir, mabuhi ra man ta sir kay daghan man tag mga skills. Agka mo lang ka, ambot na inyong laptop, o DNG ka na inyong laptop. Kay Ginoo ko, ambot na lang ninyo, pastila na lang intawon dolor. Sa 26 minutos man magkalabay, alas 6 kaponon. Lakbay, Katoliko, live. Siguro tagisgot aning Roma 16, ha? Kana ra bang Roma 16,
uno, padung 15, ginganlan ra bagina ni San Pablo ang tanan nga, ay salamat kay sa tong sponsor ani nga tong headphone ha. Ganina na ko ni napalit niya na naghatag na to og libog kapin. Salamat kay lang ko hinganlan. Salamat kay kini atong karaan man gud magpila ka tuig na gini. Unang ilisana na sa bago kay murag dadala po dipiktos gamay sahay. Di na po nato kay magkuan ba magmatagak na usay sa ulo to kay luwag na mo gayo ko do. Unang ato na lang gigiayo maayo min taon. Pero salamat kay sa atong mga donors ha. Sugo sa Dios nga magtrabaho migo. Nya nganong trabaho mo niya kamo, trabaho mo. Trabaho raman siguro mo pangilad og kala ganing trabaho Ay! Asang utok ka na niya ultimulod is yuhan pa. So suya na kay wala koy mohatag nilang load mo nang antud karon bardaw nagyapon sa ilahang live. Og largahon nagbasa. So tanawa ang verse 1 padong tas verse 15 gipanghinganlan yun na mismo ni San Pablo kung kinsa ning gipangamusta niya. Wa man maapil ang pangamustas Felix Manalo lagi. Wa man maapil ang pangamustas Felix Manalo da niya. Mukli mong inyuhan na. Kanilang ang inyuhang pasugo magasin atong tanawon ra niya. Si Sister Elizabeth Onyati. Mo ni nagkanindot sa Katoliko. Di lang panghinambog ni ato ha. Muna nagkanindot sa simbahan Katoliko kay entrance mangayo tag mga unsay kakulangon na to mohatag yun kay generosity gining manggihatagon ni simbahan Katoliko kay mo man tuyo sa to ang simbahan nga maghatag ta nya katong akong karaan nga gigamit na to gihatag sa nako to Catholic Faith Defender nga wa po din taon niya mo so gibantik ta kay kani mga sponsor man di man nato ni panglabog pangwari kay kita napud pohon og magkalugar sa tagita sa mohatag kamong mga followers ni Gapo nga dalo sugot ra mo mawala si Gapo unsay dalo og dalo pa lang ni akong followers brad pastilan kaning headset nako pilay palit nako ani ganina piso na kulang para sa kalibo nya gipasobran pagatag dalo din na inyo mga membro siguro mo dalo Onya usahay dagang king ka-offer na to nga load nya ako lay mo lingo-lingo kay ang ilang ludan buti pasabot is tawag ganing ni ang nganon din naman ako ni ma-message si Juan si Elizabeth Onyati ang ilang ludan ang akong number blima lang kay di man kadaog og kuan go di man kadaog og data dire wa man wa blima mag live tag kuan data okay ra alas 4 kadlawon amo nang sa una alas 4 kadlawon kita matag sayo kaganina sayo ta dito sa radio station kay natay program po dito sa Lanog sa Kamatuoran kunya dala pong installment atong akong karaan din gigamit ba ko iga mostrato sa isang nakong kauban ginas Brajon kaya ang akong gihatag na to siya kay Lois at mag live in taon nga wa po diya mo magamit. So inani ning Katoliko magyatagon kamo ambot lang gahaog. Dato ilang kauban din gapusog kuan hantod karon wa magyapoy ni hatag lo ya pulin taon kayo. Happy Sabat, happy day na lang. Sabat sa mga audio ugma ha. Dilis Katoliko. Wa ka ba? Mo nang balansihon na to pagayo ba. Atong hunahunahon sa nato, ug load ay mong ka-interesan sus Ginoo ta mahangol ang load pero daghan kay mga hatag ha. Di ako lang mo balibad ba kay usahay. Ug dili maludan na tong piliti kay bugat ra sad kayos bursa. Sa una 2,000 kape ning binulan na mo ani. Niya gipaubsan sa akong manghod kay di man nila makaya labi na pobre ra gud pug kay ta. So mo na nga ug makalod ta maayo og dili kuan. Pag inulsol amigo hagbay ra tang gainulsol ani kamo na lang siguro unsa lang gahaw nakainulsol baka po siguro mo aning trabaho nga wala ba mo sakramentos kumpisal stilan na lang in taon. Nagkainulsol bagkapon mo ani. Nadaba ko mo sakramentos kumpisal. Antod karon wa man asa ka mo mangumpisal ani. Adto sing mo punuag saging mangumpisal ani trabaho Si Brother Roland Pards mayong hapon dia. Ngayon nganong mo balibad man nga sige man ka padungog-dungog mo ta padungog-dungog ngayo di taglod wa man. Normal kay mo post sa Facebook nga wa na tay live kay wa na gitay load ani trabaho padungog-dungog day na. Kay natural matingaso na itong mga followers nganong wa na ko ga-live. Okay. Ba nga wa mo ga-live. Walod. Dapat i-post ato na para ma-aware ang kadaganan ba. Di man para sinyo ha nga murag mag-live ra mo bulanon ba.
Pagkamana, wala. Ha? Live og buranon, pagkamana, wala. Sus, ginoo ko. Ato na, inyo bitang mga viewers, no? Pag, happy Sabat, Sabat ng ting sweldo, manugma, di man Sabat. Ha? Ting sweldo, oy. Otok, bulinaw ni Tawhana ba? Di, kuhan man, God. Gitawag, sa kadali lang ha. Brad, mayong gabi bro, nasayop nganong sa nasayop na gunig reply si Kuan. Dito sa ilang propeta gapo mo umpisa lang mini. Kamong mga followers ni gapo ayaw in taon mo pag dinalo. Di man dalo ni akong followers Brad, kay og dalo pa na akong followers. Kani bitong gigamit na ko karon nga kani microphone bago man ni gapon pa ni nabot ato ni aging adlaw. Kaning niya nga ito'y pakita gini ni daig kaning niya ganing mga latest version juga yung niabot karon inatag dis followers Brad kay ang followers nako dili dalo pareha sa inyo haba nga naugmaan na lang post sa kabulan na lang post o ni kagat di pobriha siguro kay ning ano ning kamot ang galing kuhag 10% ya mo sustinso na inoon oy di man dalo kay dalo pa lang kani laptop na to pilay presyo na palit lang ako ni sa Ismail kay naman ni sponsor ko ani pero karaang dating na tong laptop pila na gani ka to gikas tagiya ni bag great day asan na natin magamit ba walay dalo sa Katoliko Brad mo na labing tinuod diya walay dalo kay nagdinalo pa ning Katoliko astilan Ginoo ko kaya naman founder na to magyatagon si Kristo the source of all dinalo na ning Katoliko. Good days bro, watching from Sugod Mukagat, saan eh? Sugod Mukagat. Watching from Sugod Cebu, si Soder, saan niya? Branzuela. O sa paon pa na bro, baho na kay why Mukagat. Api nga sapat. Maayong gabi, Brad. I am watching. You're watching. Salamat kayo. Si Veronica Pundoyo. Dalo, oy. Wa gani nihatag lod. Dalo din ang inyong kaup. Pastila na lang in taon dalo. Aminador sa day pugang dalo ka. Pastila na lang in taon. Ay, nako. 34 minutos naman magkalabay. Alas 6 sa kahapon, nakagabion. Lakbay. Katoliko Live. Good evening, watching from Tagbayan, Rosario, Agusan del Sur. Taga-Agusan del Sur, may nga po ninyo. Kumusta naman mo dia? Si GR Bahala Alparis. May problema. Masuya lagi ng mga laing sikta basta mag-post ko no na-post gapon ngayon na sa glimos taka mo kay pero ganay mo hatag na to bitaw sama ganina bitaw hilom lagi kay mo maragwa man lagi mo kuan lagi mo kagat ambot na lang ninyo kana sila ro ga-post lang oy ngayo kuan ni pila ka kuan magyapoy ni kagat Ginoo ko. So mo na, kung atong balansihon, dagan kayo ng mga muklima ng Roma 16, di man kay Iglesia ni Cristo lang ang klima ng Roma 16. Imo followers, pasagdan ra ka nga walay load, mauna nga kasabaan nako para dili magdinalo. Oy, murag nga padungog-dungog ni Sdaig, ngayo dagoy nig load. Oy. Imo, mayong gabi, gayo sa Diyos Sdaig, murag na nangulipi man. Lakbay, Katoliko. Wa, gaba, murag nang ulipi man. Action sa kanaas niya itong palibutan eh. Kipiting sugang sa bundak sa kuwan. Bro, nimba na sad sila ugma na ako'y nagkaila nga 7th Adventist. Bro, dili gyud sila mukhaon og baboy. Kay bawal gyud ko no. Pero nagbuhi silang baboy para baligya. Unsa may atong masultian na bro. Mga baga siguro nagnaong bro. Mga baga siguro nagnaong ba. Kana bitong di mukha og baboy pero mamaligya lang, mamuhi lang murag laing. Murag naay. Murag naay diferensya sa utok siguro ni. Oh no. di man ta kasabot ani usahay nila god. Ay bawal sa mo ani baboy brad nya. Ang ending di maligya ra. Asa mang ustisya ninyo ani ron? Asa mang ustisya ninyo ani bro? Dapat kamo bawal sa inyong baboy ayaw mo pamuhi da mura ra gud aning dili man ta bawal maging sa to aning yawa sampo lang ha kay tinuod maging bawal
Muna, bawal sa tong yawa. Ay, magtinir na nagyawa. Okay, bawal. Bawal man. Mao gyud ta magkasabot ana nila. Nakitaan nimo lingkuran nakitaan imo lingkuranan bro. Kambyoan na po na. Ni akong lingkuranan nga plastic chair. Kay giotro naman gud nato ni Idris Loyo kay atong kuan piot kita. Sala man baka basin sa paghikap sa lawas ana bro. Ayaw ko gingna nga magbahog sa baboy dili mo hikap. Hikap Japon. Bahog baboy hikap pagtuwa hikap. Limpyo hikap, ding liguon baboy. Sa wa ka experience na akong manghod may baboyan. Sahay ko mayang suguon og palimpyo dito sa tangkal. Natural ang mga baboy mo ginaliguon kay ang ang buhat noy Jess noy bidto kun si klaro tinaw pero di gyud kuno pwede paita. Ang kaon ra baboy oy. Ay ayaw mo tuwa na di mo kaog baboy, kaon la pero tago-tago lang. Waday ka nangita trabaho migo, namtay trabaho. So may problema og di ta mangitag trabaho, mabuhi rum gyapon ta kay daghan tag skills. Unsa man magpalitiring ka nimong bangka kay litiringan ta ka magpa-print kay t-shirt kay kabalo ra ba jud ana. Unsa man magpa-wiring ka sa imong balay kay nahuman ra ba kitag electrician sa may gusto nimo. Skills na imong isgutan sa pag-asa ta ilabay. Human kitag tisda kaning sa pang-hotel ba housekeeping. Human kita na. Amol ka ambot nagkagam mo. Ang tahan-tahanan nyo mga pastor nga nagko kay nagsakinan ng tanong o man manarbahog bangko. Basi ganahan kag pa-wiring sa iyong balay kaya itong wiringan na. Munang kani akong sulod sa kwarto ako may giga-wiring ani tanan. Safety na bisan pag init na bisan pag mo bundak ng kilat-kilat dia day ginagawan. Kay alam natin yan kung paano kaning mga wire kabaruta na. Kana so man magpa-wiring ka kay taodan to nag-breaker imong balay da amigo. Murag wa naman kagalay bigo. Unsa may bote pasabot, wa nay ganahan maminaw sa imong programa amigo. Dili sama ani atong mga followers wa naman kagalay mo. Wa ilod. Pag sige hulat-hulat lang sa mi. Taod-taod na may mingog. Sige pilay kuan kay moambag wa na. Shout out bro from Ligo City, Davao del Sur, si Adrian Mendoza. Salamat kayo nimo Brad sa pagsunod mo sa atong programa. Labi na sa atong mga minaw diya. Ayaw to ana bro, di mo kaog baboy, mo kaon og ilaw, tago-tago pas kwarto niya isulod sa bag pag barbecue sama sa kasama ang beer. Si Asoki kisama ni nagsalig ra sila 10% membro. Tanawa malibog taning pastor nila bitaw. Kini lang pastor. Di man wala man dili man nanarbahog bangko. Wa sa ni manarbahog public nga eskwelahan. Wa sa ni manarbahog kanang usang pastor gina. Tingata ni dagko kay mga kuan ba service. Wa mo tan-aw nila bro, bahin sa imong tan-aw. Bro, mayong gabi bro, na ako ikauban nga sa Badista bro, dili man sila mukaon og baboy pero mukaon gud na og chicharon baboy. Na mo'y gidangat ang trabaho Mangaon sa dinig chicharon Adlock na sila bro, si Sabino Sumaya Lakwita. Og mas buntag sayo, watay live kay mosayo ko sa parokya og kay nakoy lecture kay seminar dito sa Basic Bible Seminar. Ang topic is Bible history sa una ni nga natunong sa duguan. So kuan na lang no. Pagkagabi na lang sa ta mag-live na pagka Domingo sad sayo usimba dire nya wa sa tay live na pagka after kay lecture pag tiwas na. Negosyo baya ng relihiyon sa mga sulpot. Normal kinarehistro sa Security Exchange Commission basta kwarta. Diingon bitaw na San Pablo des Biblia. Di mukaon og baboy pero buhi og baboy wa pod uroy mauwaw. May gidangat. Di ba niingon bitaw San Pablo's Biblia atong tanawon og ning giingon ni San Pablo's Biblia. Nya ang relihiyon makapadato ginas tao. O bitaw hantod karon bitin daghanan nagka-interes og tukod og simbahan. Kining tawag aning niang sagway autorisasyon gikas Ginoo la tukod. Kaya nga naman ang simbahan ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kada kung kontento na siya nga ana sa yaha. Mao nay pamahayag ni San Pablo. Basahon nato ning Biblia. Ay
aron magkasabot ning kuan ba. Unang Timoteo 6 4 padulong 6. Tanaw niingon diri nagpasigarbo pag-ayo ug walay alamag ikabuangan nilang pakiglantugig panaglalis may tungod sa mga pulong musangpot kinis kasina pagkabahin-bahin pagbugal-bugal og dautan gikatahap mo nang kung atong balansihon bitaw nino sige sila bitret na to dire 45 pusilon ko nila sige sila og bugal-bugal unsay no masuya na to dire di ba unya tawag aning ni ang bahin-bahin mo na sa badistaron bertindagana na kay sulpot kapay kapay gitawag na to reform vegetarian ug unsa pa niya sa verse 5 ningon og walay hunong panaglalis sa mga tao nga dili magasabot og wala magbaton sa kamatuoran nagunahuna sila nga reliyon usa ka pagi sa pagdato that's why hantod karon sige sila po si Jeffrey rin yan ngagit sa debate mo na ako sukla ni Eucharistian topic hinoon ang relihiyon makapadato gayon pag-ayo sa tao kung siya kontento na lamang nga anak kaniya. That's why Rehistro Security Exchange Commission 10% awa na daog na dayon. SDA ko sa una apan sa pagkakarong paghigmatan ako dugay gi sampungan ang akong salabutan sa doktrina sa akong nahibawan. Salamat sa inyo bro nga magpadayon sa pagsabwag sa mga pulong sa Dios mauning kamatuoran nga ang kamatuoran mao gyud maghatag sa kalawasan. Screenshot ako ni post ako ni Facebook. Salamat kay ha. Namay nag-join na to dire ato na sa ning kinsa man ni. Si Bulawan na sad. Si Bulawan sige man sod-sod si Bulawan na to pag matagam si Bulawan. Okay, mayo nga po, may gabi May gabi sab. Ang address si Brother Julito Vidaig. Sudlon na to ni Brother Daig. Kay sa kanang imong mga kauban nga walay mulantaw migo, gipagkaulawan lain na. Sa walay mulantaw. Way mulantaw sa imong live Daig, luya pud taon. Murag dugay naman ka nag-live unya nang hinambog ka nga imong viewers live perting gamaya. Unsay gamay tanawa ko ron akong mga viewers dia katong mga episode na to. Dagi toy usa ka viewers nako dia nga niabot og 3,000 kapin. Unsa tong mga buwan na to? Ayaw unsay kaya imo ana? Sambot lang ka nya naputoy uban na to 15,000, 24,000, 34,000. Tanawa akong mga reels dia na unsay kuan nagi ko reels dia nga 500,000 ang views. 34,000, 200,000, 100,000. Gamit ni mo pagpangwarta. Sa pangwarta, mangwarta na sir, kasapi mo dito sa Facebook wa man. Gituyo lang na nato pamonetize ang atong Facebook sir kay ngano. Bisigig lock sa Facebook ning atong Facebook. Ilak mang mita nya di. Kung nahuna na ko gama og bagong account kay pinigmata na ko buntag sayo nakalak akong Facebook. Nya lisod kayo kay magbago ra sa password, mag-encode sa code. Nya pila ka semana ilak na sad. Pila ka adlaw ilak na pud. Motong namin nag-advise ipamonetize na. Motong gipamonetize na lang nako kay daghan man kay kog followers. Kaloy sa Dios wa naman galak. Kaya kung una-una to gagama naman jud kog laing account. Duha ka buok. Dalimot hinong ko password ato akong gigamang account. Wa naman galak. So balik-balik ta kay katong isa na ko ka account katong karaan yung gigamit akong Eugene Gapo. Wa toy na restricted gud siya. Ambot nga no to. Wala ko kay balong anong na-restricted to. So, wala lang na ko to gamita. Kay, di naman ko kakuan god. Dili sa mo, Katoliko, daghan mi nanaw nga ano mo tanaw sa amo sige bro, padayon sa imong kuan sa may to ikalagad. Sulod bro. Sige tagpatiso yan wag kay ka istorya. Sumaya to, ako yung mangutanan na lang nimo. Mangutanan na lang ko nimo. Sige mangutanan. Ay, niingon man inyong mga magwawali nga gasugod pagid kuno ning inyong doktrinas idin. Tinuod do? Tinuod mo. Asa man dapit nga? Lagi asa man dapit pod nang idin karon na lukit brad unsang nasura ng idin na himutangan sa una. Wala na ko kabaluan na kay di mo ko research sa idin.
Maura ni. Maura ni gadoktrina nga gasugod si din pero pangutano gasang idin mo kahibalo. Binuang Kabalo ni. ka, sa din. Adili ko mutugaan ni mo ana gasang idin kay ikaw ba kung gipangutana. Kabalo, hindi mong kamustorya. Ako'y mutugan nimo. Ulaw kay na nga dili kami gadoktrina gikan mo si idin nya. Basig sa Samal Island Garden na siya siguro brother. Aroy. Kasamar na yung idin day. Ayun naman nag-comment dito Garden Eden of Samal brother. Basig mo siguro na inyo. Wa juga kabalo day po dog basang idin ya tiga ko na wagi ka kay bao. Number 1 po No. to wag ka bawo ay ko naway. Ani Brad. Sa Biblia Brad, kaniya analohiya lang na to Brad. Si kung igsoon ka na ko sa unod, ya sakop ko sa panimalay nimo, normal na nga magkabalo ko sa birthday nimo no. Kay igsoon man ta. Gawas kon pahibawon ko nimo, gawas kong mag-post kada sa Facebook nga mo na birthday nako. Kay bawo jud ka na, kay bawo jud ko ana. May Pero, nangingon diri ba? nangingon. Garden ko ni Buloy. Disgrasya mo dago na inyo. Sabaw. So, Kaman mo ning garden ni Buloy? Mo ning idin? mo dago na inyo ang idin siguro. O dili kay ikaw may nangingon nga kabalo kang idin nya ko wa mo ko kabalo. Ani bro. Kung igsoon tas unod, normal nga makabalo ko sa birthday nimo. Kay igsoon man ta. Kung di po ta igsoon sa unod, kung mag-post ka sa social media nga mo ni birthday nimo, kay bao ko. Abot naman ka- Pero kanina, post, ningon ang Biblia bro. Ningon ang Biblia oh. Lahi nang nahimo. Niani ang Biblia oh. Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 11. Kay sila gibalaan og ang nagbalaan kanila may usa lamang kamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila. Paminaw sa mga papa ko mahuman. Wa pa ko mahuman sa kung gibasa mo interrupt naman kadayon na trabaho Pamanas ako lagi, pamanas ako Kaya aron magkasinabtan na ito diri. O niyo na. Kay silang gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kamahan. Busa dili maulaw si Jesus pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Dili si Kristo maulaw pagtawag nga iyang mga igsuon. Karon, kung tinuod tang igsuon ni Kristo, normal, makaibaw tas birthday niya. Ikaw Brad, sa may birthday ni Kristo Brad, kaibaw ka? Wala ko nang uta nag birthday ni Kristo. Garden of Eden atong Patay. topic dili ko birthday ni Kristo. Di pa utana, di man ka mangutana nako, di ako'y mangutana nimo. Usaya sa tong imong para makagbaki wag ulpot-ulpot. Di Usaya ba? sa tong Dili una bang problema nga ang Garden of Eden nakabalo ka. sige, kay di man ka ako'y mangutana. Age, ako'y mangutana nimo. Di man ka mangutana nako, di ako'y mangutana nimo. Wala ko gipangutana nimo, kay bawo ba kas birthday ni Kristo? Wala. Wala ko kabalo, ikaw kabalo ka. Impas. Di mo igsuon sa Ginoo. Ha? Ginoo man ako siya. Di mo Ate, igsuon. Di mo igsuon sa Ginoo, kaya magkakaibalon sa birthday niya. Oy. Ikaw na mo sa Ginoo, sa to pa Ginoo ko ka. Ginoo nga po. Dili oy. Di ba kaning giingon sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 11 nga si Kristo mismo wala maulaw kanila sa pagtawag niyag mga igsoon. Na ikaw kay wa ka kabalos birthday ni Kristo, dili ka igsoon sa Ginoo. O dili mo ko igsoon sa Ginoo. Kay nakatex na birthday. No. Kana nga teksto naabay nag-ingon diha ka birthday sa Ginoo. Unsa kana sama na? Di ba? Ang giingon bitaw sa Biblia Brad nga si Kristo wala siya maulaw pagtawag kanilag mga igsuon. Niya, gihimo niyang igsuon na. So, kung nahimo tang igsuon sa atong Ginoo, Brad, normal nga makabalo tas birthday sa atong Ginoo. Pero the fact nga ikaw wa ka kay balos birthday sa atong Ginoo, wala di ka igsuon siguro niya ni. Okay. Normal lagi pero igsoon sa Ginoo, wa ko kabalo. Ikaw igsoon mo sa Ginoo dili. Igsuon. Tara ka Ginoo. Mo na problema nimo. Ako na ang tawag ko sa imo. Unya karon Sa Ginoong gapo. Sa Ginoong gapo. Nahimo tang igsuon ba dili man sa unod. Brad. Mao bitaw ni usal dako kayong rason ngano nga motawag ta bisan dili ta igsoon sa unod ingnon ti kag Brad. Kay tungod na lang nas kaluoy sa simbahang Katoliko ninyo. Although di man ta mo tahudon.
Kay naingon si Uy, San minuon San ka. Juan kapitulo. Paminaw sa. Kaya pa ko naman. Ka na ula Oy, rin ang naingon si San kagtulo, Juan. Ginoo. Oy, paminaw sa lagi para magasinabtanay taning trabaho Ang kunan Ah. mama si Mary. Minaw ka wa. Padayon. Ani ba? Tungod na lang nas kaloy sa simbahang Katoliko ninyo, kay gugma man ang mong founder, love is God, God is love. Di ba? Una mo tawag big brad ninyo bisag dilita igsuon dita parihog pagtuo. Kay ngano man si San Juan bitaw gaingon, ikaduhang Juan kapitulo 2. Ang kapitulo 1 bersikulo 10 padulong 11, kung naay mo anha sa inyong balay nga dili magsangyaw nining pagtulun-ana, ayaw siya dawata sa inyong balay. Ayaw gani pagingon, panghinaot kaniya. Kaya nang hinaot kanya nakaambil sa dawatan niya mabuhat. Manang pagingon-ingon na mo brad. Dili gali unta mo ang ngayan kay in the first place dili mo Katoliko. Iisip mo mga langyaw pero tungod sa gugmag kaloy sa simbahan Katoliko gataho disad mi ninyo munang mo brad og musis gyud mi ninyo. Nya karon kay niingon man ang Biblia sa Hebrehanon 2:11 nga si Kristo mismo wala maulaw pagtawag kanya gigsuon. Paminaw sa ba? Sapaw-sapaw noon hindi maminaw noon. Ayan kay na ningdihit na mga sa topic, ningdihit na ka ba? So Ingon ka insert kanina, na lang wa ka ikaw, kay balos Ginoo. birthday Kristo lagi. Sige, paita po ning kinabuhian ni. Lakbay Katoliko live. Ingon ka kanina. Puro man na binuang may muhang kuan style. So puro binuang style nga. Di man ni binuang ako Okay. Ang imong giingon kanina igsoon mo sa Ginoo. Ako di ko mo angkon nga igsoon mo sa Ginoo kay di man ko Ginoo. Anak nung ko sa Ginoo. Mo claim ko. Muna nga kamo mga Katoliko Brad, ang Biblia gaingon, hoy. Ang Biblia gaingon, Hebrehanon 2:11, si Kristo mismo wala maulaw pagtawag kaniya og mga igsuon. Okay. Nahada giingon nga gihigugma sa Dios. Igsoon, wa ka kabalo ana. Giisip ta sa John chapter unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8. Igsoon nga nag-ingon diha nga gugma sa Dios. Tanawa, giisip tang igsuon no. Igsoon sa Dios. Lagi, giisip tang igsuon no. Sa paminaw sa, giisip man tang igsuon no. Papaminaw sa ba? Giisip man tang igsuon sa Ginoo no. Sakto to imong giingon. Approve ko na, giisip ta. Ang question, ani karon kay giisip man ta, ikaw apil ka siguro sa giisip, ani siguro lang, paniguro lang ko ni mga kay wa ta kabaw. So, sa imong claim, apil ka sa giisip ani sa Ginoo. Paminaw sa, tanawa ha. Sa imong siguradong claim nimo, imong claim ha, apil jud ka sa giisip ani sa Ginoo igsoon. Question, wala magkakaibalos birthday sa Ginoo. Saon mo na, himo kag igsoon niya. Unya na, ipadayon ta na sa birthday sa Ginoo, ha. Ipadayon ta na sa birthday sa Ginoo. Akong kuano nimo. Brad, ato na lang ang biyaan ng pamilya sa ato lang sa nang biyaan ng birthday sa Ginoo, Brad, kay in the first place malangay ta na, yawa po kay kahibaw. Ay, katawa, kinatawanan ni mo ron kinatawanan demonyo, Brad. Basta maipit mo gagod kay mosopaw din ka. Mosopaw din ka basta maipit. Ay, karon man nagasapaw-sapaw. Pamati lagi na, mati mo kunin mo. Pito kasi mo ang argumento nya. Pamati bugot akong kuan, argumento. Sige, mamati ko nimo. Sige na, go. Go ahead. Mamati ko nimo, go ahead. Matod pa nimo ganina igsoon mo sa Ginoo, ni claim ka. Nya ako di man ko igsoon sa Ginoo, anak ko sa Ginoo. Nya kay karon ni claim ka igsoon sa Ginoo against na sa law sa Ginoo kay gi-claim man nimo nga ikaw igsoon sa Ginoo. So ato pag Ginoo ug ka, ako anak ko sa Ginoo. Unya karon katong pag-ingon nimo nga gugma sa Dios, lahi man to siya. Man to siya gapo. So nasayop nga lahi ang nasayop gugma sa Dios ug gugma sa tao. Nasayop tong imong giingon ganina nga nahimo tang igsuon ni Kristo. Ikaw nag-ingon ana? Unsa ikaw gal namulong ganina gigamitan pa nimo og bersikulo ani nya ako pasuminglan nimo. Ikaw rin nagamit bersikulo diha, basangin maning. Di ba katong gi-mention nimo nga San Juan? Imo mo tong gigamit? Gugma sa Dios to, dili wala siya naingon dito nga igtuon ta. Nilikto kang igsuon. Ningon, mo bitong gipaluapan nako, gisapawan nako nga. Giisip man nitong igsuon. Mo bitaw tong gisapawan ka nako ditso. Ayaw gasoko, Brad. High blood mo kayo dugang kaong baboy. Explain, gahi mo kayo ka-explainan, God. Wala naman tayo babasa niya nga igsuon mo. Ay, ikaw, humok na ka-explainan, Brad. Humok na ka-explainan. Ayaw, lagi pagsapaw-sapaw para makasabot ka.
Wala, humok di ka explainan. Ako imo ingon og una ha. Ako istorya ko na. Paabot kong mo ingon ako kuan tubag na ka. Diya sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8. Nagingon diya higugmaan ninyo ang Dios gugma. Og kinahanglan kita maghigugma ay kay ang Dios gugma man. So kabalo ba kagapo nga dili wala siya nag-mention diya og igsuon mo. Ang iyang gi-mention ang iyang pasabot igsuon gapo kita ikaw giisip ka sa Adventist nga igsuon bisag katoliko ka. Kay anak ta sa Dios, dili ta igsuon sa Dios, anak ta sa Dios. Niingon ang Dios maghigugma ay kamo kay ang Dios gugma. Kabalo ba ka nga lahi ang gugma sa Dios ug ang gugma sa itig katawo? Pag ingon diha nga gigugma ta sa Dios, lahi na nga gugma dili na igsuon. Kay ang gugma sa I-explain ko nun Brad. gitawag na siya og Brad. eros. Hoy. I-explain ko nun niya. Niingon si Kristo, o niingon ang Biblia, busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsoon. I-explain ko nun Okay. Mga igsoon, si Kristo manggod nahimugto siya sa kalibutan. Ang iyang mga apostoles giingnan niya igsoon tungod kay gimustrahan mo kasi mong amigos kilid. Wala oy, kabalo magkukuha na. Fully man siya ba? Fully man siya rin sa imong libutan. amigo, record ka sa kuang headset ha, record ka sa kuang headset. Kanang gi-mention niya nga amahan, iyan ang gahom sa langit. Kanang igtuon gapog, ingon siya sa mga apostoles kay igtuon, tungod kay fully man siya. Nagpakatao siya so giisip ta niya igtuon. Pero dili kita niya igtuon nga literal. Gigugma lang ta sa Dios, dili gugma nga inigsuon. Lahi ang gugma sa Dios ug lahi ang gugma nga tao. Oh. Unya, nahusay na ka nga kay kung anak ka sa Dios napasala na ako kang kay kung ingon ka sa Dios pinataka mo mo ha. Ay pinataka. Way igsuon ang Dios gabuhay napataka naman ka. Ha? Way igsoon ang Dios. Kanang giingnan niya dia nga akong mga igsoon dili sa maulaw sa pagtawag nga iyang mga igsoon. Kisa may giingnan niya dia. Kana lagi yung pagtawag niya mga igsoon. Puliman siya ana kay ang Dios way igsoon. Use puliman. Ningon ha, si Jesus dili maulaw sa pagtawag kanila og mga igsoon. Kinsa man na? Kana ganing giingnan niya dig igsoon Mga alagad niya. katong giingnan niyang igsuon gapo, niingon siya mga igsuon sadtong iyang mga disipulo tungod kay ani adtong panahon na ay panahon nga si Kristo kanang wala niya ang gahom. Wala niya ang gahom ha? Full man siya, full man. So ang isip Unsay tao wala niyang gahom? Taka ra man kag wala niyang gahom. wala kang sabot sa Trinity pag balikas sa Trinity ka po. Na, si Kristo imong kuwaag gahom inoon. Wag ikag sabot sa Biblia daw. Na unsaon man ang giingon ni Kristo, ang akong mga igsuon, mga inahan, mao kadto nagtuman sa akong mga pulong. Tinuod tong giingon ni Kristo? Okay. Si Kristo pag yun nang ingon nga si Maria. Tinuod ba tong giingon ni Kristo nga ang akong mga igsuon ug mga inahan? Kami na sa tinuod ba ning giingon ni Kristo nga ang akong mga igsuon ug ang akong inahan, mao kadto nagtuman sa akong mga pulong? Duwagtang mas bulawan. Lakbay Katoliko Live. Oras na to mga sukin tigpaminaw o na minuto sa man magkalabay alas 7 kagabion. Lakbay Katoliko Live. Mayong gabi sa itong mga suking tigpaminaw taman snabot aning atong panagsibya. Mayong gabi ninyo. Wala man si Buwawan. Asar man to sa Bulawan. Wala rin magpinagalit. Nyat out lang taning. Nyat out namin noon. Shout out na ta mga suking tigpaminaw sa itong mga naminaw rong gabi una. O sa tanan nga mga nag-follow aning atong live. Mayong
gabiin ninyo. So, ato ning isibor the moment ginato niya tong live na ubalik ra tag live nya taud-taud ha. Kay mahihapon sa pugo. Kana ba si Daig sa nindot ni mamasa tag comment dire. Sa nawala ni nga tong comment dire sa cellphone dita kabasag comment kay perting ko ana. Lag kay ni nga to ang Facebook usahay. Wala mas buwawan. Una-una ngayon muha ra nag-impormasyon bro. Ana gyud. Daghang giga-comment ato diri sa atong live ato ning basahon na kay dito speakers naghang ning atong isa ka kuan. Di mo ma-click ning sa opinion ra gina nawala as buwawan nawa man gibalik ang yawa. Nangita tog buwawan bro kaya ron magkapalit og load pasti lang paita sa ning kinabuhi Ako tong dayonon tong debate na mo ni proposal akong Jeffrey rin yan. Akong pamatud-an niya ang Santos nga Eucharistia tinuod nga lawas ni Kristo. Proud Catholic from Cagayan de Oro, Puerto. Si Jim Cabanyero. Shout out sa Catholic Faith Defender Cagayan de Oro. God bless. Salamat ninyo. Padayon lang mo sa inyong sa atong pagpangalaga diha by the way si John Briones. Hi. Salamat kayo. Sa ato sa ning tanaw ni atong kuan. Because nagkahang nga itong isa ka kuan. Sa ning tanaw ni atong kuan. Mabasa sa tag-komento diri ha. Wala ko nabasa mo kung lingaw itong buwawan. Si Batang Yawa, naulaw. Puro mana opinion imong kaatbang bro. Opinion lang ba? So, igsuon tas Ginoo normal nga makabaw tas birthday niya. Nga kay bawas birthday mo problemado na di na dagoy igsuon. Alamat ang tigpaklong ng imoha INC. Puro sa opinion na sa INC. So balikan na to ning iglesyang Kingkoy. Mga igsuon kay tanan diya nga Ginoo. Kay kita bisag lahi tag tinuhan kinaluoy nila ni Katoliko ba. Kay in the first place dili gyud ni tawgon sila mga igsuon kay di mo ginisakop sa atong simbahan. Ingon ni San Pablo mga kaaway ni sila tungod kay namiya sila sa atong pundok. Unang Juan 2:18-19. Anti-Kristo na sa King James version ako imong basahon. So normal pagkaaway may di kag Brad, may kaaway ka Brad ka. Di gyud na siya, may tabo. Now tungod kay ang Katoliko gugma man. Ang atong founder gugma man. That's why ato na lang silang Brad, sis. Diba? So, balik ko live ron taon-taon na kay manihapon sa ta. Nawala ni nga itong kuan. Manihapon sa ta. Kadalan sir, kaning na gustong musulod. Ako sa ning i-out daan. Kay manihapon sa ta. Kay medyo gidaguok na tantiyan. Hunat taon niya taon-taon. Ngita pa tog laing nga kudigo ang nahibawan ni Eileen ato Chisra siguro. Murag giharagin siguro. Ay! Chis, nahibawan ba? Chis, nahibawan. Wa, gaba Okay, naguok na tantiyan. Balik ra kog live niya mga alas 8. Kay aron magkahunat di tag tinuod ani. Sana mo ni kasi natuguan. Tungod ko laing mayroon lang nabang SDE na member ni Ellen Gulay sa Jerusalem. Doon kasi nagsimula ang pangaral sa magandang balita. Meron si Senatoro na ipagpatuloy ang sabat. Na meron si Jesus gani. Ano yan na issue dito si Kristo kuno gitudloan si Ellen Goodwhite kay padayon ng sabat magidangat ang trabaho ka. Gaba Ay Sao na lang. Sige lang, padayon na taon niya live. Kay mga alas 8 kay manihapon sa ko ha. Muna ako itapik ron. Nag-live ko.
Ato lang nang iampo bro, ilang mga kalag, usap na, nindot na imong plano. Kanunay rin man iampo na to sila. Yeah. Kaya ang Katoliko, wa man ta magpasagada na nila, kaya wala pa nato ni giampo ilang mga kalag, gawa na gini, tiloya. Mabito ning magpamisa tag kalag. Kanunay rin man iampo na to sila. Yeah. Kaya ang Katoliko, wa man ta magpasagada na nila, kaya wala pa nato ni giampo ilang mga kalag, gawa na gini, tiloya. Mabito ning magpamisa tag kalag. Okay. So, nihapon sa tani. Unya na ta balik-balik ta unya alas 8 gabi. Daghang salamat, mayong gabi kanatong tanan, God bless, mag-ingat po kayo lagi. Lakbay Katoliko Live. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.